Uncle. Unsa Bisaya ng bird of white? Bisaya sa bird way. Matay maglisod mahugtubag ana day. Sige lang dahi kay adto lang ako mga amigo nga mga expert ana ha. Kung say Bisaya ang imong pangutana ha. Sige day. A few moments later. Babe, ako'y pangutana nimo. Saman, kung say Bisaya sa bird. Bird? Lovebird. Lovebird? Bird good. Ari, balik ko ni. Kung sabos ako pangutana nimo. Ikaw, Bong. Kung say Bisaya sa Y. Why? Why? Nano? Talaga ko nimo, kung say Bisaya sa Y. Nano lagi? So, tana lagi ko mo, kung say Bisaya sa Y. Nano? Ha? Tana ko nimo kung say Bisaya sa Y. Nano? Ano? Ano?